Giayo ni Jesus ang mga masakiton. Lucas Kapitulo 4 versikulo 38-44. Migawas si Jesus sa simbahan sa mga Hudyo ug miadto sa balay ni Simon. Naatol nga ang ugangan nga babay ni sayon taas og hilanat, busagihang yun nila si Jesus nga ayuhon kini. Miduol si Jesus ug mitindog sa kilid sa higdaanan nini ug iyang gibadlong ang hilanat, ug naayo ang babay. Anya mibangon dayon kini ug gisilbihan niya og pagkaon sila si Jesus. Sa dihang musalep na ang adlaw daghang mga tawo ang nagdala sa ilang mga masakiton ngadto kang Jesus. Gipandong ni Jesus ang iyang mga kamot sa tagsa kanila ug nangaayo silang tanan. Bisan ang mga dawtang espiritu gipagawas niya gikan sa daghang mga tawo. Ug samtang nanggawas ang mga dawtang espiritu nagasinggit sila kang Jesus, ikaw ang anak sa Dios. Apan gibadlong sila ni Jesus ug gidid-an sa pagsulti nini, tungod kay nahibaluan man nila nga siya mao ang Kristo. Sa dihang naman nagbanag na, mibiya si Jesus ni adto nga lungsod ug miadto sa kamingawan. Gipangita siya sa mga tawo ug sa dihang nakita nila siya, nagpakiluoy sila nga dili una siya mobiya sa ilang dapit. Apan mingon si Jesus kanila, kinahanglan nga iwali ko o sab sa ubang mga lungsod ang mayong balita mahitungod sa paghari sa Dios, kay gipadala ako tungod niini. Anya nagpadayon si Jesus sa pagwali sa mga simbahan sa mga Hudyo didto sa Judea.